karon giusab daw mga higala ang pangalan sa pork barrel. Gihimo na kining ginatawag nga allocable funds, mga kaigsuunan. O kahibaw ka ba? Kinsa mga higala ang dunay pinakadako, not 10 billion, not 100 billion, but niabot in a span of 2023 to 2025, mga igsoon, niabot og 1.2 trillion. Bullseye! Bullseye! Ang napaingon mga higala og allocable funds nilang Representative Martin Romualdez og Representative Sandro Marcos, mga higala. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Grabe, no? Allocable funds o allocable na ang tawag, mga higala, sa bagong pork barrel. O gitudlo, mga higala, si Representative Ferdinand Martin Romualdez o si Representative Sandro Marcos ang mag-uyuan isip mga pork barrel kings. Base ka na, mga higala, sa report sa Philippine Center for Investigative Journalism, mga higala, kon PCIJ. Matod pa, mga higala, sa report nga sukad 2023 ngadto, mga higala, sa 2025 nakuha sa anak sa presidente, anak kagang laki nga si Ilocos Norte First District Representative Ferdinand Alexander. Pareha man din mo pangalan ni Bong. Pareha din pangalan paribubong, oh. Ferdinand Alexander Sandro Marcos. Og igagaw, mga higalas, pangulo nga si Leyte First District Representative Ferdinand Martin Romualdez, mga higalas. Bullseye! Bullseye!